Ay, matataka sa nanay. Ay, ano dahay? Bayad, ako mo. Utang mo niya. Utang lang, tipid eh. Ay, ano na lang nanay? Di cancel lang? Di ang tanong lang. Oo, muna. Iya man i-order. Alas sa gano'n man yung binago to. Ay, kini kontak ha? Hindi mo. Iyo naman. Wala ito. Kinanay karon sa. Ay, ilang karon lang tayo. Hindi mo tapo. Meron yan, kanang pwede. Ay, tanan na. Hindi ka na utang ha. Pero kwarta. Ano ba yun? Ito sa phone. Yung pala, i-receive mo lang ay, pero may pabayad ka na karon. Ah, sige lang. Ay, karoon lang yun na. Karoon lang may dan. Ate, matanaw na naman sa iyanay, ma'am. Matanaw na. Dali na. Eh, kung ikanto ka man. Ano, after next week, magpapangalan. Wow! Happy birthday! Yan ba? Yawan na dito kamayad, pero di ba? Tupay na lang, Melina. Joke lang na. Wala si Marayda. Eh, yawan na dito kamayad, ka na ba? Joke lang. Ikaw ang 20,000 pesos. Bang sabihin? Ikatulog na po ni nanay sa 20 mil. Kira na na yan. Nagdahom ka na yung may mabot. Sabi mo utang. Utang. Nami ara siya message para sa imo. Dear nanay, happy birthday night. Unta atagan ka pa sang Ginoo sang madamo pa nga birthday. Wish ko sa imo good health kag more birthdays to come pa. Para more pasensya pa sa mga apo nga sobra ka mga makukulit. Nay, alagaan mo palagi ang iyong sarili. Mahal na mahal kita, Nay. Nay, salamat sa pag-aruga mo sa amon. Sa mga bata mo, sa ikaw ang naging ina't ama sa amon. Dabukit na salamat, Nanay. Kami na pasalamatan man ang naging tatay-tatayan namon nga si Uncle Padjo. Yan si Uncle Padjo. Yapan nyo, tabi. Sige lang, okay lang. Kay Ara, kapirmi kay Nanay, gabuling. Salamat kid Uncle. Nay, salamat sa tanan-tanan ng sakripisyo. Sa amon, kagunta, sa gamay nga cash, naging surprise ko sa imo, nabalibay unta ikaw. Nalibay ka na 20 mil. Sabi ko yung takta ko. Nay, sa liwat, happy birthday. Miss na miss ko na kamuta nandira. Love you. Pahabol para sa mga bata ko. Jabis. Di na mga bata. Di na mga bata. Nay. Aming klase. Ay, Stephanie, Tia. Mag-aaral ng mabuti. Miss na miss ko na kamo. Love you. From Cheche. Cheryl Andia Tagulalam. All the way from Kuwait. Matang mo, Nay. Yay! Happy birthday! Ay, alam mo mahambal sa imo bata. Ano message mo sa bata mo, Nay? Salamat. Salamat, Che. Bida, bida. Sabat iskiya niya. Salamat, Che. Salamat sa liwat-liwat lang, ha? Pero may galit, Nay? Sa dahil maliwat pa, hindi nga. Pero may regalo? Pero may regalo, basta nga mayatak. Wow. Nawas din tayo. Oo. Eh, nalibay ka sa 20 mil nga gihatag niya, Nay? Nalipay na, wala ko tutang. Ay, joke lang ang paraidan. Wala paraidan. Like, kantahan ka na mo, Nay, happy birthday. Kantahan ko si Nanay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Ay, ano, imo wish sa imo birthday.
birthday. Nagusuyo ko na natin. Gawa na ko nga maya na lawas eh. Gagawin ko lang ito eh. Terus ya. Sige, tayo pa na. Yay! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Yay! 20 years old! Message mo sa ano? Kay Mamine. Salamat Git sa grasya ngayon tao mo. Salamat. Sabi Yara si iba na lang tinipir para sa bata. Yung ano ka, kay Pagpag. Wala sila, no? Why does this is Okay.